Dunay ginakalingawan karon nga dula ang mga young ug young at heart. Kung unsa kini atong sayron sa report ni Kent Abrigana. To the highest level nga energy, daghan og player ug makalingaw. Mao kini ang uso karon nga dula nga pickleball. It's a combination of tennis, ping pong and badminton. So mura siya gi-rolled into one. Mas gamay ang racket ni ini kaysa sa tennis racket. Samtang ang bola, plastic. So sama usab ang gidak-on sa court ni ini sa badminton court. Tungod gamay ang size sa court. Kumpara sa tennis, mas dali ka nga makalihok. Busa, gikilingawan kini karon sa mga young at heart. Pero kani siya, di gid siya manginahanglan na maayo jud ka. Kay kani maski bata, tiguwang, pwede siya makadula. Gani si Dean, nakiliga na ang pagdula og pickleball isip stress reliever. Pero more or less, in a week, I play 20 games. So that's more than enough workout na good for the entire week. Giniusap ang sekreto sa 8-year-old pickleball player nga si Kelvin Gikan US to stay young. This allows me to keep active and enjoy a game, a friendly game. Niadtong Sabado, gipay gayon sa Davao City ang labing-una nga Davao City Pickleball Invitational Cup. Champion sa men's doubles intermediate ang Marble Pickleball Club. Sa women's double intermediate ug men's doubles advanced, ang Bacolod Pickleball Club ang midaog. Samtang nag-champion usab ang Marbel Jensen Pickleball Club sa men's double 50+. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.